Dara nagbuhat mi og net o para iali namo sa suba didto sa Laray. Nagpalit papa og net nya. Dara pa himuonon namo bulsa eh. Aron taas-taas makakuhag mga pasayan. Kay suya kay mi didto da. Kay among giadto gahapon. Dagko ning nylon na o PCA among gi kuan itpit ang barog ani. Amo ning giasimbol. Ni pirting daghanang isda namong kuha. Amo pang gigisikop wala pila na kasako. Nya taob pa gani oh. Oh, kita mo ano? Oh. Pirting daghana oh. Oh, taob pa gani. Dako kayong hunas, naghunas pa. Pero pirting nang daghana. Pirting daghana isda ah. Laom pa kayo pero sus, daghana gid. Tuwa pa yung mga sinako. Napay gipambili namo dito. Napa dito eh. Grabe ang kuha oy. Oh, sige pa mig sikop ha. Wa pa mi katunga aning kuan. Napay sako, napay sako. Oh, puno ng balde. Nya napa. Tuwa pa dito sakyanan. Sus, grabe ang saon lang kanina mong kuan. Ug mangayo mo, diha lang mo kay diri ra sad mi. Oh, tanawa niya. Di ba? Ligre kayo. Naibog mo, panganhi mo kay mong lakaw na mi. Sus, daghan mo taob pa oh. Wa pa gyud mohunas oh. Ang among panagat ay oh. Dili ka saligan oh, pero eksperto mi ani. Oh, ako tong gitumban, tumbi dito mo ko yang tumoy. Naku na, kasuligan eh. Kana. Daraw si kuan Boy Kulapo. Wa amo pagsubayon ang tumoy kay taas kay ni. Pirtidighan tagahikap namo bisag sa mga gamot daghan kay mga kuan tilapia. Isda. Grabe. Ay ansad. Diri mi nangatog. Overnight mi diri. Ay pila ka sako ni. Oh, balde. Sako, sako. Napa diri lang kara og mga alimango. Dili na ya. Wa pa dito sa sakyanan. Sikop na. Naalegre lang kalit diring hunasan eh. Daghan kay mi diri. Sikop kasi. Tanawa. Ayaw kag pulit-pulit lapo kay na mga dahang isda. Nahibong sila diri nga nganong kunong sinako. Oh, gikaloy-an sad. Layan na layan. Hindi layan. Napa diri limango. Alimango. Nya. Napa diri among gihug. Oh, sige kog tabi wa mo play. Among pulutan eh. Puno ang balde. Napas kaldero amo ning lapuan. Langkara ni sa Bohol pero sa Masbate ani karas-karas. Lami ini pulutan, tambok ra baron kay hayag buwan. Han kay nagkuha mga sobra 50 kilo siguro among isda ra. Eh, lingaw-lingaw ra niya mo, di mi mananagat pero ah, may adto ra gimig dagat.